So anihan nagyud kita ni ining unang adlaw sa atong misa aginaldo ni ining tuiga ug nasayod ako ngang tagsa-tagsa kanato adunay atong kaugalingon nga mga katuyuan nga atong ipadangat ngadto sa Dios. Karon, sugod karon og niining nobinaryo og sa ato nga kapaskuhan. Hinaut pa unta nga bisan pa kung aduna kitay kaugalingon ug tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ato usab ka ilakip sa pagampo ang katuyuan sa simbahan dining panahona. Sa akong gigon kaganina, atong iampo ang atong mga kabataan o mga kabatanunan kay National Youth Day man karon. Ug ang tema nga pamalandungan sa tanang simbahan dinhi sa atong diocese karon mao ang basic ecclesial communities o synodality. Busa atong iampo ang paglambo o kalampusan sa basic ecclesial communities o kini pangandoy sa atong Santo Papa nga synodality. Ang BEC o basic ecclesial communities mao kini ang flagship sa ato nga pastoral nga kinabuhi dinhi sa Diocese sa Dumaguete. Samtang ang synodality, mao kini ang panawagan sa atong Santo Papa, Papa Francisco, nga unta manag-uban kita nga mga sakop sa simbahan sa atong panaw sa pagtuo, sa paagi nga wala untay mapasagdan, walay mabiyaan, walay makalimtan. Ilabi na katong anaa sa mga hilit-hilit sa atong katilingban. Ang synodality maanindot kini nga ekspresyon sa kahiusa ug pagtinabangay sulod sa lawas ni Kristo. Ug mao kini ang ilang nga gidiskusyonan, gipamalandungan, giampuan dito sa Roma dining unang parte sa Synod on Synodality, the Synod of Bishops dito sa Roma. Nahuman na kini niining miaging Oktubre ug ang second phase niini pagatapuson karong umaabot nga Oktubre usab dining bag-ong tuig. Ang synodality usa ka tawag sa paghiusa nga nag-ila sa panaglahi sa atong mga gasa, mga kasinatian, panglantaw ug pagsuta sa kabubuton sa Dios dining atong dungan nga pagpanaw sa pagtuo. Ang kahiusa sa iyang katawhan, mao kini ang gipangandoy sa Dios, ang damgo sa Dios alang kanato. Ang kahiusa sa iyang katawhan, mao usab ang kahimutan sa Dios nga Amahan. Ug ato nadungog sa unang pagbasa, ang Ginoo nagsaad pinaagi ni Propeta Isaias ga iyang tigumon ang iyang katawhan. Iyang itigumon ang iyang katawhan dili lang mga Hudyo, kung dili lakip na ang mga langyaw nga buot ipasabot katong mga dili Hudyo. Ang Dios buot magtigom sa tanan gayud, ug andam budawat sa tanan sa iyang templo nga buot ipasabot ang iyang balay. Usa ka konkreto nga paagi nga mapuy-an ang diwa sa synodality mao kining BECs nga gisugdan na o gipanday sa atong mga kaparokyahan sa atong dioceses ug sa tibuok nasod. Matud pa sa National Synodal Consultation nga gihimo sa mga kaobispuhan, kaparian o mga laiko dito sa Tagaytay sa miaging tuig, ang BEC mo'y usa ka efektibo nga paagi nga mapuy-an nato sa konkreto nga paagi ang pagkasinodal nga simbahan. Simbahan din ang mga sakop niini na nag-uban. Ilabi na sa atong sitwasyon sa atong nasod karon. BECs, small faith communities rooted in prayer, fellowship, and active service are essential in fostering
a synodal church. Matud pa sa atong National Synodal Consultation ni atong miaging tuig. Si Papa Francisco, sa iya nga pagtawag sa tibuok simbahan, nga kita mahimong synodal, naghatag og katin-awan kabahin sa atong gikinahanglan sa simbahan karon. Ug matud pa niya, ang simbahan kinahanglan nga mamahimong dapit sa kaluoy nga gawas nung gipaambit din ang tanan makabati nga sila giabi-abi, sila makabati nga sila gihigugma, gipasaylo o gidasig sa pagpuyo og maayong kinabuhi diha sa Ebanghelyo. Kini ato makaplagan sa unang papal encyclical ni Papa Francisco, gitawag kining Evangelii Gaudium. Isip katawhan sa Dios nining atong panahon karon, giya kini alang kanato sa atong panaw sa pagtuo, padaw gaunta magdala kanato ngadto sa langit. Tungod niini, ang simbahan pinaagi ni Kristo dili lang usa ka dapit, kung dili katilingban usab nga bukas alang sa tanan aron makakaplag og makasulod sa bukas nga ganghaan sa langit. Kay bukas man gyud ang ganghaan sa langit alang kanatong tanan. Mao kini ang pagdapit sa Dios alang kanato. Busa iyang pangandoy nga kita mahimong simbahanong katilingban nga bukas sa lagitnong bahandi. Ug tungod niini ang mga BECs nagsilbi nga gagmayng mga ganghaan. Apan unta ang mga BECs gagmayng mga ganghaan nga bukas alang sa tanan aron mas mamahimong dayag nga bukas di ay ang ganghaan sa langit alang kanatong tanan. Diha sa unang pagbasa, ang Dios pinaagi ni Propeta Isaias nagaingon nga aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot ni atong natigom na. Buti masabot nga aduna nay nagpasakop sa simbahan, apan naghulat pagyud siya, nagpaabot pagyud siya sa wala pa magpasakop niini. Ingon niini kalumo ang kasing-kasing sa Dios alang sa iyang katawhan. Mamahimong posible ang pagtigom sa Dios kung bukas kita, ang atong mga kasing-kasing, bukas ang atong gagmayng katilingban, alang ni atong musulod og makigduyog nining atong panaw. Ilabi na gipaabot ang katong mga nagdumili pa sa pagpasakop ni at diini. Ug ang Dios nagpaabot alang ni adto nga nalayo na gikan sa iyang panon. But niya kining hiusahon, mo kini ang iyahang tumong aron kitang tanan unta padulong gayod sa langit. Busa ang BEC nagsilbi lamang instrumento din atong tabangan ang atong Ginoo pagtigom sa iyang katawhan. Ug unta atong mahimo kini pinaagi sa pagbukas kanunay sa atong mga ganghaan alang ni atong buot mosalmot sa atong panaw isip hiniusang simbahan. Ang atong Ginoong Hesukristo diha sa Ebanghelyo nagpahayag o nagpadayag ngang iyang mga buhat nagsaksi sa pagpadala kaniya sa Amahan. Si Juan Magbubunyag nagsilbi nga kahayag apan siya mismo ang anak sa Dios nagsaksi sa kahayag. Ug ang iyang kahayag nagsaksi sa pagpadala kaniya
sa amahan. Buti pasabot, nga dili siya ang nagpadala sa iyang kaugalingon kung dili adunay iyang amahan nga nagpadala kaniya ug siya nagtuman niini. So isip simbahanong katilingban, kita usab gipadala kita sa atong katilingban, gipadala kita sa atong kalibutan aron pagsaksi sa mga buhat ni Kristo ug magsilbing kahayag nato sa uban. Gipadala kita aron sa pagsaksi sa buhat ni Kristo alang sa kaluwasan, dangpanan sa Dios dong kaluoy, pasaylo, gugma ug pagdasig. Ang ato mga BECs nagsilbi usab nga saksi diha sa kinabuhing Kristohanon. Naghatag sa uban og kahigayunan pagsinati sa bukas nga ganghaan sa langit. Din anaa ang kahingpitan ug ang kaluwasan. Now, usa lamang kapunto alang sa ato mga kabatan-unan kay National Youth Day man karon, asa ato mga batan-on? Are you here? Our young people, are you here? Murag nawala na. Nawala na itong mga kabatan-unan. Alang din ninyo, mga kabatan-unan, kay gideklarar makarong National Youth Day sa atong nasod na andan na nga ang pagbukas sa Misa Aguinaldo kada tuig maugyod ang pagsaulog sa NYD. Busa, atong special greetings sa atong mga kabatan-unan, nining mao nga kasaulugan. Atong tagaan sa basipang pakpak ang atong mga batan-on basog mosulod din sila ron dire. Kining maong kasaulugan alang sa kabatan-unan pahinumdom sa dakong kapasidad sa atong mga batan-on sa pag-alagad, dili ta maghulat og ugma. You are the future of the church and society, apan dili ta maghulat og ugma. Ang kalagsik, enerhiya, o presensya sa mga batan-on, gasa nga mahimong kahayag usab sa simbahan. Busa, gidasig ang ato mga kabatan-unan sa pagsilbing kahayag sa inyong kauganingong paagi. Magsilbi unta kamong kahayag, pinaagi sa inyong husto nga paggamit sa inyong mga gasa isip mga batan-on. Dili unta kini ninyo usik-usikan, pinagi sa mga makadaot nga mga bisyo o buhat. Ang mga kabatan-unan gidapit sa pagsangyaw sa kaayo sa Dios, pinaagi sa inyong kinabuhi. Ug ang ato mahal nga inahan, Birhen Maria, nga mo'y gipasidunggan usab karon, nagsilbing dakong kahayag alang kanatong tanan dining atong panaw sa pagtuo, kay modelo man siya kanato sa pagtuo ug hugot nga kahiusa sa iyang anak ang atong Ginoong Hesukristo. Si Maria instrumento usab sa kahayag ug kahiusa sa simbahan. Mangayo kita sa iyang panabang, magtabang uta sa kanato sa atong pangandoy ug paningkamot nga mamahimong hiniusang simbahan nga nagpadayag sa lamdag ni Kristo sa katilingban ug sa kalibutan. Amen.